So karon ako'y trip sa akong asawa nako, so challenge ba kay karon siya tulog pa man ilang magsaba kay ako dire sa kwarto nako, so naa siya dire. Pakita nako ninyo, tulog na siya, tulog kuha na kabalo. So karon kuha na tong ilalong, so mao ni sudlan ako nagtubig karon. Inan ako na siya piso isultre puno na ko ni, so abangan ninyo. Naara siya dire nasa sa akong luyo, so tulog pa man karon kay maligo man mi karon, so abangan lang ninyo. So naka-set up na ang mga tubig, so na dire kita na ko ninyo. So nanay tubig dire, so dire na ko ibutang na dire siya ako panikoron diya. Ako na bala kung saan ako, so sararan sa nato. Karon i-set up na itong camera na dire. A few moments later. Okay, challenge. Magic, dali. Dali, magic. Puka. No, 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 no. NANI?! Tingin, tingin. Success. Nainan niyo nagliligo siya. Successful yun ako nabuhat. Nabutan ako ang camera na ako diri mo raw at yung nahalata. Karon nanilig na siya.